COMELEC Lapu-Lapu City subling mipahinumdum sa mga national candidates ug sa mga local supporters niini sa pagtangtang sa mga campaign posters nga gipamutang sa dili designated area. Nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga ubay-ubay sa mga dapit sa dakbayan nga nahawanan na sa mga campaign posters atol sa paglusad sa Operation Baklas niadtung Pebrero 11, subli na usab nga gibitayan og mga campaign posters sa mga national candidates. Sama na lang niining pipila ka poste sa Center Island, sa ML Quezon National Highway sa Barangay Pusok nga may dagkong campaign poster sa usa ka senatorial candidate. Samtang namungingi na usab og balik sa mga campaign posters sa mga party list candidates ug senatorial candidates ang mga kahoy, wire ug poste sa Airport Road habig sa Barangay Pusok nga nahawanan naman unta kini sa mga campaign posters niadtong Pebrero 11. Ang COMELEC una nang mipahibaw nga may mga designated common poster areas sa nagkadiyang dapit sa dakbayan. Dili na lang unta nato pabuton nga moabuta diha sa atong aksyon sa komisyon nga ipang pa-disqualify sila. Kay balumi nga gusto mong magpapili. So para be responsible lang nga kandidato,